A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Mayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Kung gusto ikaw, makahimo ka pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Mao kini ang gipamong ni Propeta Sirach diha sa unang pagbasa. Mga igsuon, nining santos nga misa atong ihalad ang atong kaugalingon nga sama ni Jesus magmatinumanon unta kita sa mga kasuguan sa Ginoo sa tanang adlaw sa atong kinabuhi ug nga ang atong tanlag malamdagan unta kanunay sa pagpili sa maayo dili ang daotan. Maayong buntag sa tanan. Welcome sa atong kasaulugan. Una sa tanan atong iampo ang atong mga kaigsunan nga wala makatambong tungod na sila'y mga balatian. Ang atong mga masakiton nga nasa tungtag sa tag sa kapanimalay nga mitambong usab sa atong santos nga misa. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghagit kanatong tanan isip mga Kristohanon. Kung ang inyong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios susama lamang sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Harumaandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa atong pagahinulsulan ng atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo sa atong Ginoo.
kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa ato mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng inyong hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagan sa salasagan, binutan, kaluhin kami. Ikaw nagalingkod sa tuhod sa Amahan, dawatan ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin, diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron, ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon nagpakatakos kaunta pagpuyo dinhi ka namo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Sirak. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka, baka niya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam o gahom sa Ginoo, dako og nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo, og nagbantay siya kanila nga mahadlukon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagpakadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi, walay ikasaway. Nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan. Nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinaut unta nga maglig-on ako diha sa mga dalan sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Kaluy ang imong sulugoon, aron mabuhi ako ug mag-amping sa imong mga pulong. Abli ang akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tudloy ako o Ginoo sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagay ako kinaadman, aron akong tumanon ang imong mga sugo, ug ampingan ko sa tibuok kung kasing-kasing. Bulan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana, ni sa mga nagmando niining kalibutana. Kansang gahom nagkahanaw na, ang kinaadman nga akong gitudlo mao ang tinagong kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pahimua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kung nasayran panila kini,
Dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tawo, ang wala gayud palandunga sa tawo nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon siya mga tinunan, busa magingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseo. Nasayod kamo, nga ang mga tao giniingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo, nga ang masuko sa iyang isig katao, dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katao, taralon ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga miingon nga buang ang iyang isig katao, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo, ang giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babae uban sa laway nga panghunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kayang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kayang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halandong hari. Apan kamo panumpa, bisan gani sa inyong ulo, kay kung dili man kamo makakaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok, ingna lamang oo o dili. Kay kung may mukapin pa niini, kana gikan sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kuning
Mayong buntag sa tanan, mga kaigsunan. Nining mga milabay nga mga Domingo, gitahasan kita sa atong simbahan sa paghinuklog o pagtuon, ilabi na sa Ebanghelyo ni San Mateo. Gani, daghan na kaayong mga tema nga angay natong kahinuklugan. Kaya mga tema nga subay gayod sa mga panghitabo karong mga panahon na. Panalitan niadtong miaging Domingo, ningon ang atong Ginoo pagkabulahan ninyo. Bulahan kamo mga kabus sa mga butang espirituhanon, kay anaa kaninyo ang gingharian sa Dios. Unya, niaging Domingo, usa-usab ka hagit para kanatong tanan. Ningon ang atong Ginoo, ngadto siya mga tinunan, ug ngari usab kanato. Kamu ang asin sa katawhan o kahayag sa kalibutan. Mamahimo kitang kahayag kung kita mahimong asin sa katawhan. Karon, iyang gipadayon usab ang iyang pagtulunan kay kining Ebanghelyo ni San Mateo usaman ka gitawag nato sa in English teaching gospel. Daghang mga pagtulunan nga atong mapupo. Karong adlaw atong masinati kung unsa gayud ang tinguha sa Dios sa iyang katawhan. Kung tantaw nato ang mga panghitabo karong panahon na, ang daghang krimen nga nahitabo dili lang dinhi sa atong tugkaran kundi sa tibuok kalibutan. Ang pagpabumba sa mga terorista. Tungod niini, daghang mga tao nga nakapangutana. Kano sa nato makabot ang kalinaw, di ba? Kano sa nato makabot ang kahapsay sa kalibutan nga magpuyo kitang mamalinawon. Mao kana ang mga kahingawa sa tanang katawhan kun dili lang dinhi sa atong nasod kun dili sa tibuok kalibutan. Unsa naman? Asa naman ang atong ugma? Pero kung lantaw nato, ang santos nga Ebanghelyo, nagtultol ka nato. Ug unsay atong mga lakang nga buot buhaton. Pananglitan, karong adlaw ang atong Ginoong Hesukristo naghatag kanato og bugat nga mga pulong dinha sa atong Ebanghelyo isip hagit sa atong panahon. Ug angay natong kapanaminan ug angay natong hinuklugan. Ningon siya, kung ang inyong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, susama lamang sa mga magtutudo sa balaod o sa mga pariseo, dili ka mo makasulod sa gingharian. Kapitulo 5, versikulo 20. Mao kini ang gitawag importante kaayo nga bersikulo diha sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa ato pa, kung ang antong pagsulbad sa dautan o sa sala, susama, dili malabaw sa mga magtutulo sa balaod o mga pariseo, dili gayon nato makabot ang atong gipangandoy nga kalinaw o kahapsay sa atong kinabuhi. Nan mangutana kita unsa may implikasyon ni ining hagit sa Ebanghelyo karon. Ang atong Ginoong Hesukristo naghisgot sa tulo ka inilang mga sala o dautan diha sa Ebanghelyo. Una, ayaw pagpatay. Ikapili nga sugo ni. Ikalima nga sugo sa Dios. Kaya ang paghunos sa kinabuhi sa tao. Destruction of life. Ang pagpatay, manubag sa hukmanan. Apan misumpay siya sa pag-ingon, apan sultihan ko kamo, nga masuko siyang isikatao, dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuanggol ug buang siyang isikatao, malagmit, mahiagom sa kalayo sa impyerno. Sa ato pa, gipahiladman pag-ayo sa atong Ginoo, hangtod sa pinakagamot sa pagkadautan sa tao. Ang dautan, usala, anaa nahimutang sa kahiladman
sa masuk-anong hunahuna sa tao. Kini kinahanglan usbon sa tao. Ikaduha nga punto sa Ebanghelyo, ayaw panapaw. Ikapila nga sugo, ikaunom nga sugo sa Dios. Unya, kay ngano man ang pagpanapaw, makaguba man sa komunyon sa tao, dili ba? O makaguba usab sa pamilya. Magkawatak-watak ang mga anak. Mao na ang dili angay manapaw. Unya gitugkad ni Hesus ang gamot sa pagpanapaw. Unya niingon siya, pansultihan ko kamo nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Going to the roots of adultery. Sa ato pa, ang daotang hunahuna maugayod ang tinupdan sa pagpanapaw, kini kinahanglan mausab. Ikatulo nga pagtulunan nga gihatag nato karong adlaw, ang pagtulunan bahin sa panaad. Ikapila nga sugo sa Dios, ikawalo nga sugo sa Dios. Ang pagpamakak makaguba sa pagsalig sa tao. Mingon siya, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Dios. Unya nga atong Ginoo gipahilod man paghihapon ini. Ingna lamang oo kung oo. Dili kung dili. Sa ato pa, kung masobra pa kini, kinigikan sa yawa. Gisulti ni Hesus may tungod sa kinahilad man sukaranan sa kamaturan ug ang pagkamatinud-anon sa tao. Mga igsoon, ang kasagaran panghunahuna nato bahin sa dautan o sa laod, nga nara sila sa atong gawasnong kalihukan. Apan kung ato pa silang hunahunaon pag-ayo, kung walay nakakita o walay nakasup ka nato, okay lang, di ba, no? Apan ang Kristohanong pagsabot sa dautan o sa tinuray, lang anaa man sila nakatago sa kinahilad man sa tao. Pagsumpo sa dautan, manginahanglan og tabang sa otoridad o sa kapulisan. Apan ang pagpakigbatok sa dautan o sala, magkinahanglan ng kasaban sa hunahuna ug kasing-kasing. Kinahanglan dawato nato ang tinuod nga mithi sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan ang gitawag natog human values. Kinahanglan ang personal values. Kini matuman lamang kung ano na kita gitawag natog edukasyon. Diba? Makaigsunan, dihay usa ka tawo nga nagsulat, tingali nakabasa mo ini, ningon siya, sa dihang gamay pa ako, naghandom ko nga akong usbon ang kalibutan. Ug akong nakita, nga dili nako mausab ang kalibutan. Moto naghandom usab ko nga akong usbon ang akong nasod. Apan akong nakita, dili nako mausab ang akong nasod. Niyo siya nga, akong usbon ang akong munisipalidad. Apan niyo siya, dili gyud day nako mausab. Akong usbon ang akong pamilya. Apan mi surrender siya, lisod di ay usbon ng pamilya. Mauto ningon siya, akong gihangyo ang Dios. Nagampo ako sa Dios nga iyang usbon ang tao. Ug ang tao na usab, unya ang kalibutan na nahimong nindot nga puloy-anan sa Dios. Palihog, manindog. Nagato ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanabkon sa lalang sa Espiritu Santo,
gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilasang sa krus na matayo gilubong, bikunsad sa mga minatay. Sa katulog kadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya ro paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ipadangat nato ngadto sa Dios nga amahan ang atong mga pagampo uban sa hiniusang tingog sa pag-ingon. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa atong Santo Papa Francis, mga kaobispuhan o mga kaparian, nga dili unta sila mahadlok sa pagbatok sa mga dautan sa katilingban o mupakita sa hustong dalan, pinaagi sa ilang kinabuhi, isip mga disipulo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, ngalamdagan ang ilang hunahuna ug kasing-kasing, aron diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, ilang ipatigbabaw ang katarong ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa katawhan sa Dios, nga sa ilang inadlaw-adlaw nga mga kalihukan, mahatagan unta nilag panahon ang pag-ampo, aron ilang mapalandungan ang mga butang nga adunay bili nga magmalungtaron alang sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa mga nag-antos ug nagmasakiton, nga dili sila magmaluya sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, luyo sa ilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa mga benefactors and sponsors ni ining TV Mass, nga panalanginan unta sila kanunay sa Dios, ang tuburan sa tanang grasya, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Alang sa mga matuuhong nangamatay, ilabi na ang kalag nila ni Manuel Gutianoy Oy, Roberto Bab Oy, Sister Fatima Gornes FSP, Ruben Magali Jr., Hilariona Manulat, Reverend Father Eric Santos, ug ang tanang kalag sa purgatorio, nga ang saad sa Dios sa kinabuhing tunhay, ilan ng matagamtaman, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo, Ginoo. Muhilom kita sa makadiyot, alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan, ug alang sa niining mosunod. Ginoong Dios,
Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga kasuguan, aron mabatunan namo ang tinuod nga kabaguhan sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong paggamot, alang sa paglaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa katapusdanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad, ug himuha kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan, alang ka na mga nagmagtuman sa imong kabubuton, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, ang nagbayang ako sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo. Pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios, apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpaghigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Diyos sa kagahom.
Santos gayud ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinahagi sa krus pagkamanaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francesco among Papa, ni Jose Pauma among Arsobispo, mga kabospuhan, mga kaparian, mga reliyoso ug reliyosa, huwag tanan nagalagad sa mong gagmayng Kristohanong katilingban. Hinumdumi Ginoo ang among igsoon nga nangamatay. Labi na si Sister Fatima Gornes, Sister Grace Billunes, ug ang tanan nga among gihandom nining among santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos. Labi na si San James Alberione, sa tanan, nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyag diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Muabot ka na
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw. Nining panahon aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon nato ipakita ang atong panaginig sunay. Panagdait, manaa kanyong tanan. Kini ang atong Ginoong Jesucristo nga nabanhaw, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, iyang amay kalawat kanimo, at kanimang bulong lamang mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon, nga tugob sa katamis nga langit nun, nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay, ang kalanon nga tinuray, mo'y naghatag ka namong kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaambo nga gipili sila aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusan sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoo Kristo imong anak, kabuhi ug ari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Daghang salamat sa tanan nga ning tabang aron atong mapahigayon kining atong santos nga misa alang sa mga masakiton. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Adriano Ocarisa from the Society of the Divine Word. Ang atong mga choir, Good Samaritan Choir, Pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, Basak Chapter, led by Bonnie Pipito, ug ang Crusaders of the Holy Face of Jesus. Ang offerers nato karon si Cherry Cañada ug si Johnny Guarin. Greetings usab sa atong mga YouTube viewers, ilabi na kang Lino Mondido from Bangkok, Thailand, Benjamin Sinisa and Inday MJ from Saudi, ug kang Barbara Pantoja from Amman, Jordan. Sa atong altar servers, Eucharistic ministers, lectors, o kaninyong tanan nga niya karon dinhi daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Palihog giduko ang atong mga ulo aron sa pagdawat sa pangalangin sa Dios. Ginoo, panalangini kami sa imong langitnong mga gasa, ug sa imong kaluoy himua kami nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug manalangin ka nato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.